kabantay kay Inday pre. Wala ro kabantay ra pre. Biyaan ko gabi pre. Unta ra ja pre basig na ja pre. Is mga tin Pre, pre. ikaw pre, kabantay ka pre. Galay pre. Di na ja pre. Uy, pre, kabantay mo Inday pre. Hindi si Inday. Yaw na ako nabantayan gabi ini sulod man to draw. Atay pe gibiyaan ko gabi pre. Wala just because tin pre. Dali-dali ko gabi. Oh. No. Ano mo kaya? Kung sa mga diri, nangita ko painitan. Uy, painit? Kung sa'y painit, Inday, uy. Ubog mang kabe, gusto mo ko magpainit. Kung painit, yung gusto ko, hindi mo kunimulatan na ito pag umano, mahawasan ko. Gusto naman kahit ko, big, ikatol naman ko. Kung sa manay mo shirt nga, ay pa mo ka nag-suot. Bugnaw naman good kayo, gusto na ko magpainit. Ginuho ko, painit, huwag yung gusto, painit, hindi mo gusto na eh. Gabi, mo kong yuratan na ito, magpainit ha. Munang nangita na lang kuglain nga painitan, kay hubog ka. Hinana na kakaroon, mangita na kaglain para mapainit di mo. Kaya gusto naman ko magpainit, walay mo init na ko. O pero may lugar ko hubog, mangita, kaya kaglain painit. Oo! Oh! Oh! Kinsa ba ka pre? Oh! Saan ka pre? Kinsa ba ni? Kinsa ba ni nga trabaho ni pre? Ako ba mo? O siya, wala. Wala. Ay, pa kailang subong short, oh. Oh, awa ka niyo. Ay, pa nakasubog sa linaw. Ano man oh? Ang short. Ay, pa naka... Ano sa mga pre? Wala, natulog naman. Natulog mga paras bet. Tagay bet gabi sabay beta niya. Alaina ni mo pre. Mangunay mga pre. Wala man. Unang-unay. Dautan ba si muna una? Natulog ra siguro sa dia pero ay pag una dautan. Natulog na nakauban mo. Nakaubo-ubo. Gusto mo ba matulog na ko sa gawas? Lisod tayo. Oh. Tugnaw man kayo be. Ay, nakaw si. Magpainit mo. Oo, tugnaw man kayo sa katanong ko sa gawas matulog. Di na ako matulog. Sus, Ginoo, Inday. Ug painit lang gud imong gusto. Gitugnaw ka. Pwede kita magpainit dito gabi. Humagbang ka. Oh. Hubog. Sus pre. Ug hubog lang pre. Pwede kita magpahuwas pre. Saan pre? Istoryahan to ni. Saan pre? Pwede kita magpahuwas diri pre. Gusto ko gud pero istorya nun ba? Kung kadya. Suko, di ka masakuan na nga si Inday imong gi. Ami ko mainit. Ami ka magyapon ako na siya taon nimong uyab-yapon nimo. Be, bisan bag amigo. Pero unsa mo uyaban mi? Ah, kagangol pa sa nimo tilaw ra kay ko gali. Ah, tilaw. Pwede na tilaw karon nga kami uyab. Init mo gud yung tent doon. Init. Pwede mo ra sa tuwa kay init nga po na. Malo na tag 3,000. Ah, grabe sa gahangol nimo. Dugay atong amigo grabe hangol. Oh, kana imong tent tagpila man na. Ano kayo ko sa una, katilaw man lagi ka be. Ah, imo mag-share sa kuha. O ano ka sabot? Sus, bulay. Sama na pre. Ano nakabawag tik-tik nimo da kay kung imo ra gid ayon. Dili man ingon sa imo. Asaw na nasabot man ta ato. Nasabot ato nga imong i-share yung uyab sa kuha. Oh, kabalo na kana. O kanya kana kanang ngulso ko palugar ka sa iya lugar. Wala man talang sabot nga akong i-share sa imo. Ah, lami man. Uy, lami. Sarahag tubag lami oy. Sa gugma, hinay-hinay lang. Ayaw upalabi, hinay-hinay lang. Gamita ang utok, ug huna-hunaon, hatagig bili. Imong kaugaling.